For today's video magyat mag-story sa Miss ni Kajin. Oh, story sa ni. Kaon sa siya Ni ni Kajin. Kajin, timo pas ni Kajin. Kaon pa ko kay gutom naman ko. Kita mga nang bonto diha magyat sa mong loyo. Narbay ka ng unggoy diha. Loyo. Na lagi. Layo, wala kong gaya naman. Atibo ha. Ay unggoy diha magyat. Parihog naong nako og ninik ka. Nagkagalan ko ang unggoy. Kapag na to. Kasi unggoy. Siguro nang gaorin Aba, ng unggoy. ungo ko. Sakit og babay. Latang unggoy pagkawan niya. Ang unggoy, marble. Ini buat mana buat? Mamaya. Ala. Asa nang isang goy? Unggoy? Ah, In English, monkey. monkey. Yang sa Bisaya sa monkey. Ay, saya. Oh. Monkey na naman. Unggoy. Ah, Unggoy. unggoy. Asa Tagalog sa unggoy? Unggoy gyapon. Unggoy yan. Unggoy gyapon. Nato iro magyat bright kiss mat. Ay, bright kiss mat be. Iro. Aw? Besag unsay mo ipangutana basta parte sa mat. Mansiran gyud din sa iro. Wala ka. 1 + 1. Mansiran na sa iro. Wala. O manang iro. Pagod siya kaduha. Ya, pila answer to. Oh, unsay giro magyat bright yo. Mo to ingnan 1 + 1. Mo na iro. Answer iro. Oh, answer iro. Nya, imo ingnon 10 + 10. Mana? Kuan ya, iya usig hantod nga maka usig siya 20 ka buok. Nya, mo to ingnan bitaw na sa kanang kuan. 100 + 100. Answer gyapon sa iro. 100 + 100 200. Siran gyapon sa iro magyat. Mo to lagot kitong kuan ang utana. Tanawon tog answer ng iro. 1 million + 1 million. Nabto nang iro. Sus. Ang iro pag gagabi paghot gyapon. Buntag paghot gyapon. Ni gabiin sad. Paghot gyapon. Lawgan sa giya di jom kaon kasi iro paghot. Usak simanan lang pinaghot kasi pag yung undang iro. Daot na kay way kan kaon. Ano ko siya kung magpaghot 1 million + 1 million. Usak ni mana na kaya pag isa ko magpaghot. Toy kay iro daot na kayo sigan kay matag ana eh. Masa nagapa. Gana nang mata sira. Daot na kayo pag ikon kaon. Ang iro ay daot. Thank you sa inyong pag-support sa mga YouTube channel mga kaya. Salamat. Please Please like sa mga follow, video. please share, Please support Provinciano kaya. please Thanks. support Provinciano Kiat. Thanks. Salamat. Thank you. God bless. God bless.